Ayaw gyud mo hubog-hubog ha. Kay dili maayo ang mahubog. Bisan inyong mama o inyong papa makakita mo mahubog, dili na maayo ha. Ayaw mong sundog kay dili maayo mahubog. Kay pareha atong nay nahubog. Nag-inom sila sa tindahan. Kasagaran mag-inom sa tindahan man no, kanang naninda og ilimnon. Nanguli ng uban siya. Wa siya ni uli. Niya na siya. "Uli, pre. Uli bago sa kabutilya." Ningon ang tindira, "Hubog na kayong kanoy. Uli na ngadto." Siya, "Usa lang day. Usa. Kuni gusto mo, uli na ko." "Di na lagi pwede, uli na." So, nagpatawag og tanod ang tindira. Niadto ang tanod. Anang, "Dong, uli na ta, dong. Hubog na kay ka, dong." Niya na din ang hubog. "Ako, kaila ko nimo, tanod ka. Nya ikaw, kaila ka na ako." Ningon ang tanod, "Wala ra ba, dong?" Ingon din ang hubog, "Di ikay hubog, uli sa inyo ha." So niingon ang tanod, "Day, di ko ka kuha na day, ikay pauli na day." So nilakaw ang tanod, lagot kayo ang tindera, niyana ang tindera, "Di gay ka mo uli, huboga ka. Dunggabon ti kaning botelya." Yan gibuak. Niyana din ang hubog. "Ay, kaya na hindi. Eh, bati na pagkagnaong." So ko ang tindera, "Say labot kung bati kog naong, ha?" Siya, "Ako, ugma, di na ko hubog. Pero ikaw ugma, bati ka pong gagnaong." Lagot kay tindera, gilabay siya mga botelya, niuli siya. Niuli siya. Pag uli niya, natuog siya. Pagkadaing tuog niya, gituktok siya. "Pre! Pre!" Siya, sa baro ni? "Pre, lubong ron sa tong kumpare, ikaw eh, mo sa lungon." Siya, "Allah, bitaw no?" So, bisag wa pa siya nakatuog. Arsa siya sa lungon. Kana mo dayong sa lungon ba? Arsa na siya. Kaya kung hubog gay ka mo, wag tangan mo lang kagkusog og galit. Samtang nagarsa siya na, wag tangan siya kusog, tagak ang lungon. "Ay, sorry, sorry, sorry." Ayan, garsa usab. Lakaw siya, murag, hubog, bagay siya ba? Huwag ito, nabuhian na po niya balik. "Sorry kayo, sorry." Yung garsa balik. Pagkatod-tod, nawag tangan di siya gumoy. Pagka tumba niya, ni abli ka ng lungon eh. Ni barog ang minatay og ningon, "Magbaktas na lang ko, nabunog naman ko ani." Mo na ilanan nga dili maayo mahubog. Basta minatay, mabunog nimo.